Padayon ta sa atong pagtuon mga higala, mga igsoon diha sa Davao ug kumusta naman kamo dinha ug mayong udto sa inyong tanan. Ako lang remind kitang tanan no nga ang atong ginatudlo dinhi ang serye address kita sa kasing-kasing no na ang mga kinaugalian nato, ang atong mga attitude sa kasing-kasing mao'y importante sa tubangan sa Ginoo. Dili ang ginahimo sa gawas. Di man nato na i-discount nga importante ng behavior, mga ginahimong maayo nga makita sa tao sa gawas, pero ang importante sa Ginoo ang unsag yun ang itong pagginawi sa atong kasing-kasing, ang kabag-uhan sa atong kasing-kasing. So, atong natun-an sa miaging mga inadlaw nga kailangan nga iugmad nato sa atong mga kasing-kasing ang pagsalig sa Ginoo. Na atay tiunay nga pagsalig sa Ginoo. Ug atong natun-an sa miaging adlaw nga magtubo yung kita sa atong pagtuo sa atong kasing-kasing. Kana nahimong posible tungod sa balaan nga espiritu nga nagapuyo na nato, tungod kay ang Kristohanon napuy-an na o gitawag na sa English pa indwelt by the Holy Spirit. So atong nahibaluan ton miaging adlaw nga si Pablo mismo ingon nga di na ako nagahari sa akong kinabuhi sa akong kinabuhi sa Galacia 2:20, kundi si Kristo na mao na ang nagdumala, nagbuhi sa akong kasing-kasing. So na-practice niya ang pagkinabuhi nga may pagtuo sa iyang kinabuhi. O siya atong halimbawa sa pagkinabuhi nga may pagtuo. Nini nga udto hisgod na po taglaing halimbawa no, mao ni si Abraham. Si Abraham gitawag siya nga amahan sa pagtuo. O basahon ko diri sa Hebrehanon kapitulo 11 bersikulo 8 hangtod sa 10. Kining Hebrehanon kapitulo 11 gitawag ning the faith chapter, na dinhi ang daghang nga mga gilakbit gisulat nga sa manugsulat sa Hebrehanon nga mga halimbawa, mga pananglitan sila sa pagtuo. Na dinhi si Abel, si Enoch, si Noah, si Abraham, si Moises, si Jose. O ang atong focus ini nga udto ang kinabuhi ni Abraham sa Hebrews chapter 11 verses 8 to 10 no. Tungod sa pagtuo, gituman ni Abraham ang gisulti sa Dios nga moadto siya sa lugar nga gisaad kaniya. Gibiyaan niya ang iyang lugar bisan wala siya makahibalo kung asa gayud ang lugar nga gisaad kaniya. Bisan atuan na siya didto sa gisaad nga lugar ug nagapuyo lang sila sa mga tulda nga sama sa langyaw, nagtuo siya gihapon siya sa Dios nga makapanag-iya nila ang maong lugar. Bisan gani ang iyang anak nga si Isaac ug ang iyang apo nga si Jacob nga sama usab kaniya nga nagbaton sa samang saad sa Dios, nagpuyo man lang usab didto sa mga tulda. Kay ang tinuod nga syudad nga gipaabot ni Abraham walay lain kundi ang syudad nga lig-on gayod nga giplano o gitukod sa Dios. So atong makita dinhi nga si Abraham nagpuyo sa lugar, so wala nang damha, gitawag siya sa Ginoo. Ang lugar nga iyang gipuy-an, Ur of Chaldees, kanang Iraq karon, Babylon sa una, o Iraq karon mao na ang diha gid nagsugod og nagpuyo si Abraham, diha siya natawo o gitawag siya sa Ginoo nga moadto sa usa ka lugar. Giunsa man niya pag tubag ang Ginoo sa pagtawag kaniya. So makita nato nga gibiyaan niya ang iyang lugar bisan wala siya makahibalo kung asa gayud ang lugar nga gisaad kaniya.
murag lisod kayo sabton o lisod nga sundon ang iyang ginahimo sa yano o sa natural nato nga pagdesisyon sa ka mayor nga desisyon nga mobalhin tag puyo, no. Kung kita mobalhin og puyo ato mang sination una nga naaba ko'y trabaho dito, naabay eskwelahan sa akong mga bata, naabay duol bag ospital, di ba gubot, naabay mga nabay elektrisidad, ato yung usisahon una no, atong sination mag-research kita, usap kita mo balhin. Pero si Abraham gingnan sa Ginoo nga naay lugar nga akong gisaad nimo. Pero why detalye kung asa na. Gasunod lang siya gyud adlaw-adlaw. Asa siya paingon, murag gasunod lang siya kung diin ang direksyon sa Ginoo, one day at a time. Kung si Abraham wala kay balo kung diin siya moadto o wa pud siya rightful claim kay wa man siya gibatagaan og titulo, wa may padanga o mao ni may sulat nga pinirmahan sa Ginoo, ipakita sa niya sa mga tao didto nga o mao ning yuta nga gihatag sa Ginoo nako. Wala siya matawag nato nga rightful claim o abilidad nga kuhaon niya ang yuta nga gisaad sa Ginoo kaniya. Basta hindi sunod lang gyud sa Ginoo. Ingon pa diya sa bersikulo 9. Bisan atuan na siya didto sa gisaad nga lugar ug nagapuyo lang sila sa mga tulda nga sama sa langyaw. Ang abot na siya dito no sa Kanaan, sa yuta sa saad. Nagtuo gyapon siya sa Dios nga mapanag-iya nila ang maong lugar. Mura bag niabot na siya dito sa yuta nga namaon na ni ang yuta nga gihatag sa Ginoo. Pero pagabot niya dito, tulda gyapon ang ilang puy-an. Hangtod sa kay Isaac nga anak ni Abraham, hangtod sa panahon ni Hakupod, nagtulda pa lang gihapon sila. Kini nagpamatuod sa iya gyud nga hugot nga pagtuo. Kani bang pagsalig nato sa Ginoo, dili usahay dili nato kana bang i-expectar nga ang gisaad sa Ginoo matuman diha-diha dayon. May usahay maghuwat yutag, usahay og taas-taas nga panahon pareha ni Abraham. Maghuwat kita nga sa timetable sa Ginoo. Kaya ang gingon manggod sa Ginoo sa Isaiah 55:8-9 nga ang pangunahuna sa Dios mataas sa pangunahuna sa tao. Ang iyang pamaagi mas mataas kaysa pamaagi sa tao. Mao na nga dili nato mahibal-an kung kanus agud tumanon sa Ginoo ang iyang mga saad, pero di gyud napakyason sa Ginoo. Ang Ginoo nagasaad, di gyud na pwede niya pakyason. Kay kung di niya natumanon, madungisan, mahugawan ang iyang pagka-Diyos. Kaya ang Diyos perfecto, ang Diyos dili gyud magkasayop, ang Diyos di magmakak. So tumanon gyud niya ang iyang mga saad, pero kanus-an na tumanon niya sa atong kinabuhi, munay dili na tumahimbalan. Pareha po ni Abraham. Bisan pa nakaabot na sila didto, nagpadayon pa gyapon sila sa tulda. Kining gihimo ni Abraham nga mibiya siya sa iyang lugar nga gidala niya tanan, way gibili no, tanan niya nga madala. Dala gyud niya, wa na siya hunahuna nga mubalik. Mauna ang termino sa English pa nga pilgrim. Di ko kay balo ano sa Bisaya kung saan ang pilgrim. So pero ako na ning i-describe pinagi sa pagdiferensya sa usa ka turista ug usa ka pilgrim. Kung ang turista moadto sa usa ka lugar, for example kamo diha sa Pilipinas, moari mo diri sa Singapore, mahimong turista, bisita na mo diri, magbisita sa mga nindot nga mga lugar, magsigig take og picture. Pero sa panahon nga human na mo bisita mo, balik yun mo din sa Pilipinas. Kay turista raman.
Pero ang pilgrim lain, kay ang pilgrim gidaan niya tanan niyang kabutangan o mubalhin na gyud siya puyo, di na gyud mubalik. Mura bang migrante nga murag di na gyud wala yun na mubalik. So ang usa ka pilgrim mulakat siya sa usa ka lugar nga wala niya naanhaan sukad sa una, but dili na gyud siya nagunahuna nga mubalik pa. Mao ni si Abraham, kay nagtuo siya nga ang giingon sa Ginoo tinuod gyud, o mas maayo kaysa iyang giistaran karon, mas maayo ang saad sa Ginoo kaysa iyang unang kahimtangan dito sa Ur of Chaldees. Mo to nga na dasig gyud siya nga sundo niya ang Ginoo. So ang gihimo ni Abraham, gi-uproot gyud niya yung pamilya o sa iyang paglangyaw, ang iyang yung gibasihan lang ang pagsalig lang yun sa Ginoo. O ang Ginoo mutuman yun nga bisan ang mga sirkumstansya murabag dili mo reflect ba na ay panahon nga ang Ginoo mo sugo or ang kabubuton sa Ginoo, mura ba tawag dili ma-reflect nga ang sirkumstansya para gyud sa ato nga bintaha na for example nang giingon sa Ginoo sa Roma 8:28 nga ang tanan nga mga butang para sa pagpakamaayo sa tao, labi na gyud kanila nga nagahigugma sa Dios. Everything works together for good to them that love God. Ang tanan para sa pagkamaayo sa mga tao nga nahigugma sa Dios. Di man na ma-reflect na to nga maayo tanan, no? Say makaingon ba nga maayo ba ni nagkasakit ko? Maayo ba ni nga na COVID-19? Maayo ba ni nga wa ko'y trabaho? O maayo ba ko nga na ako din sa sulod? Na butang-butangan ko, pasanginlan ko, niya kaya tungkol ako'y kwarta, nahitampawak ako din, maayo ba? Bigurin ko ng Ginoo nga, everything works together for good. Di na ito na mahangpan ba? Kaya ang sirkumstansya, ang palibot, murag, di man ni maayo. Napoy gingon ni Ginoong Hesukristo nga, unahon na to ang gingharian sa Dios ug iyang pagkamatarong ug kining tanan idugang kaniya o idugang kanato. Na unahon na to ang Ginoo. Usahay yung nga Ginoo kining Domingo kung ako pag yun ning bakantihan sa pagtrabaho, sa pag-drive ko tricycle o pag-drive ko jeepney, wala gyud ko'y kaunon. Usahay moingon ta nga di man siguro na isakto nga sundo na tong Ginoo sa iyang mga sugo. Sa iyang murang dili na to makita ang sakto nga rason. Mao po na ang nitabo kay Abraham na wala sa sirkumstansya nga ma-reflect nga murag matuman sa Ginoo ang iyang saad kay napaka walay detalye. Ingon lang ang Ginoo nga sunod ka lang nako adlaw-adlaw tagaan ta kagiya hangtod moabot ka niining lugar ang akong gisaad nimo. Ug wala gyud gipakyas ni Abraham, gisunod niya ang Ginoo. Pero naapoy mga kapakyasan si Abraham along the way. Pero generally naga matinumanon si Abraham. Kini nga pagtuo ni Abraham gidbayaw gyud ni nga siya nahimong amahan sa pagtuo. Basahon ko sa Roma 4:16 hangtod sa 24. Taas ni nga mga bersikulo. Pero mauni ang hatag o hulagway kung unsa ang pagtuo ni Abraham sa gisulat ni San Pablo. Roma 4:16 hangtod sa 24. Busa, ang saad sa Dios gibase sa pagtuo aron mahimong gasa gikan sa Dios ug masiguro nga kini madawat sa tanang mga kaliwat ni Abraham. Dili lamang sa mga Hudiyo nga nasakop sa kasuguan kundi sa mga dili Hudiyo nga nagatuo usab sama kang Abraham.
Kay si Abraham mao ang amahan sa tanan nga nagatuo, Hudiyo man o dili. Nagaingon ang kasulatan, gihimo ko ikaw nga amahan sa daghang mga nasod. Busa sa atubangan sa Dios, siya atong amahan. Ug ang Dios nga gituuhan ni Abraham, mausab ang Dios nga nagahatag og kinabuhi sa mga patay o nagabuhat sa mga butang nga wala kaniadto. Bisan wala nagayoy paglaom nga mahimong amahan, nagatuo gyapon si Abraham nga tumanon sa Dios ang iyang gisaad kaniya nga siya mahimong amahan. Busa tungod sa iyang pagtuo nahimo siyang amahan sa daghang mga nasod. Sumala gayud sa giingon sa Dios kaniya. Sa dihang nagsaad ang Dios kang Abraham, mga 100 na katuig ang iyang edad, ug nasayod siya nga tigulang na siya ug imposible na nga makapaanak pa. Nasayod usab siya nga ang iyang asawa nga si Sarah dili manganak tungod kay baog kini. Apan lig-on ang iyang pagtuo sa Dios. Wala gayud siya magduha-duha sa saad sa Dios. Hinuon mituo siya niini. Busa gilig-on siya diha sa iyang pagtuo ug gidayeg niya ang Dios. Tungod kay misali gayud siya nga makahimo ang Dios pagtuman sa iyang gisaan. Busa tungod sa pagtuo ni Abraham, gipakamatarong siya sa Dios. Sumala sa naisulat sa kasulatan. Apan kining pulong, gipakamatarong siya, gisulat dili lang alang kang Abraham, kundili alang usab kanato, pakamatarungon usab kita kung nagatuo kita sa nabanhaw sa atong Ginoong Hesus. May duha ka aspeto sa karakter sa Ginoo, kinaiya sa Ginoo nga gisaligan yun ni Abraham sa bersikulo 17. Di na sa bersikulo 17, may duha ka aspeto nga gisaligan yun ni Abraham ang kining duha ka karakter sa Ginoo. Kani ingon diha, nagaingon ang kasulatan, gihimo ko ikaw nga amahan sa daghang mga nasod. Busa sa atubangan sa Dios, siya atong amahan, ug ang Dios nga gituohan ni Abraham, mauusab ang Dios nga nagahatag og kinabuhi sa mga patay o nagabuhat sa mga butang nga wala kaniadto. Kining gingon niya nga nagahatag ang Ginoo og kinabuhi gikan sa mga patay gibuhi. Gituohan ni Abraham na nagahatag ang Ginoo og kinabuhi sa mga patay. Kay di na siya makapaanak, parang patay na ang iyang wala na siya paglaom, no, pero og makabuhat ang Ginoo sa mga bagay nga wala kaniadto. So makahimo ang Ginoo sa mga imposible nga mga bagay. Ang pagtuo na ni Abraham bisan nga wa nay paglaom, no, kay patay tigulang na sila. Unsa may basihan nga nagtuo pa siya bisan wa nay paglaom nga makaanak siya, wa nay paglaom nga matuman ang gisaad sa Ginoo sa iyang kinabuhi. O kung natural na to nga pangunahuna, wa na gyud paglaom nga mahimo siyang amahan sa daghang mga nasod, nga makaanak siya, nga mahimo siyang amahan tungod kay tigulang na siya sa kagatos na iyang edad. Pero giingon diya sa bersikulo 18, bisan wala na gayoy paglaom nga mahimong amahan, nagtubo gyapon si Abraham nga tumanon sa Dios ang iyang gisaad kaniya, nga siya mahimong amahan. Busa tungod sa iyang pagtuo, nahimo siyang amahan sa daghang mga nasod, sumala gayud sa giingon sa Dios kaniya. Tungod kay gasalig lang gyud siya sa Ginoo, sa Dios. Kining pagtuo dili kita gasaling sa dako sa atong pagtuo. Is not trusting on our faith. Dili kita nagsalig nga dako gyud ko pagsalig ani nga maayo ko aning tambal. Dako ko yung pagsalig. Pero kung sayop na nga tambal ang imong gitumar, imbis nga maayo ka, magdugang pa no imong sakit. No? Ang atong pagkasinsiro sa atong pagtuo o kadako sa atong pagtuo, wanay pulos kung
ang atong gituuhan dili mao. Mao ta nag-ingon ni Kristo nga bisan kung unsa ka gamay ang imong pagtuo parehanan sa liso sa mustasa, pero kung kana nga pagtuo na sa sakto nga pagtuo nga na sa Ginoo, makahimo og milagro. No? Dili ang atong gibati nga pagtuo, ang ato bang unsa ba nga atong pag-ekspresar sa atong pagtuo, pagpadayon sa atong pagtuo, kundi ang object ba kung kinsa atong saligan. So kung sincero man kita sa atong pagsalig sa atong pagsalig sa kabutang, kung di man na mao, wa gyud ay way nada, murag di ginamo di way kapuslanan. Pero bisan unsa ka gamay sa atong pagtuo kung naa sa Ginoo, bisan gani no si Pedro, di ba? Si Pedro gisugo sa Ginoo nga, Pedro, balik ka dito pangisda, pero karon ang pukot yab diri sa tuo na, dili sa una dito sa wala, kundi sa tuo na. Ingon ni Pedro nga, Ginoo, nang isda mi tibuok gabi, wa gyud mi kuha. Nya adlaw na karon. Mura bang di katuo sa Pedro nga makakuha sila isda kay adlaw pa mamukot, murag di gini makakuha og isda. Kay siya pun mismo tungod kay mangingisda, batid siya mangingisda, eksperyensyado. Kinsa man ni si Kristo nga sugo na ko nga panday man ni siya. Pero ingon lang gyud si Pedro nga, Ginoo, tungod kay imo man gisulti mo adto mi iyan, mo sugot mi tungod sa pagtuo. Pero may pagduha-duha si Pedro. Pero sa paglagak nila sa sa pukot, didto nakita nila nga gidaghan kayo sila kuha. Malunod ang aning barko, no, nga ilang o ang bangka nga sakayan nga ilang gisakyan. May pagduduha si Pedro, gamay kayo yung pagtuo, pero may sunod siya sa gisugo ni Kristo. May pagtuo siya kay gisunod niya si Kristo, pero madako ang iyang pagduha-duha. Nauna na siya nga, mauna nga, bisan o unsa ka gamay sa pagtuo, pareha kay Pedro nga may pagduha ba, pero tama kay gisunod niyang pulong ni Kristo, na kaangkon gyud siya sa bendisyon, sa panalangin sa pagsunod niya. So si Abraham, wala siya nagunahuna nga unsaon ni paghimo sa Ginoo, basta kasalig lang gyud sa pulong sa Ginoo. Diya sa bersikulo 18. Unya sa bersikulo 19, sa dihang nagsaad ang Dios kang Abraham mga usa ka gatos na katuig ang iyang edad, ug nasayod siya nga tigulang na siya ug imposible na nga makapaanak pa. So mao niyang gikonsiderar nga imposible na gyud makapaanak ako. Nasayod usab siya nga ang iyang asawa nga si Sarah dili makaanak tungod kay baog kini, apan lig-on ang iyang pagtuo sa Dios. So ang iyang pagsalig dili gyud sa ilang bata pa kami, makaanak kami. Kung imong i-factor, kung imo ba i-konsiderar ang tanan nga mga rason kung makaanak ba sila kung hindi ni Sarah, imposible gyud sa kagatos ka tuig. Si Sarah, magwang siya og napo ka tuig si Sarah, manubinta na po si Sarah. Kung tan-awon gyud nimo, di gyud pwede manganak. Pero dako lang gyud siya pasalig sa Ginoo. Lig-on siya sa iyang pagtuo. So mao na ang naka-persuade ni Abraham sa Ginoo sa 21 bersikulo 21 sa Roma 4:21. Tungod kay misali gayud siya nga makahimo ang Dios pagtuman sa iyang gisaad. No, timan-an ninyo kanang linya. Nga makahimo ang Dios pagtuman sa iyang gisaad. Dili gasaad ang Ginoo bagay nga di gyud siya makatuman. Si Abraham gasalig gyud nga makahimong Ginoo sa iyang gisaad. So balik kita sa Hebrehanon 11. Nya basahon ko sa bersikulo 17 o 19. Tungod sa pagtuo ngadto sa Dios, ihalad unta ni Abraham si Isaac sa dihang gisulayan siya sa Dios nga ihalad ang iyang bugtong anak. Ug bisan si Isaac mao ang gisaad sa Dios nga maoy
gikanan sa iyang kaliwatan, andam gihapon si Abraham nga ihalad kini. Kay nagtuo siya nga kung mamatay man gayud si Isaac, banhawon ra usab kini sa Dios. Busa sama ra nga nabanhaw si Isaac gikan sa kamatayon ug nahibalik kang Abraham. So kini nga portion sa Hebrews 17 hangtod sa 19 nanugod naman ni sa pagtilaw naman sa Ginoo. Pagtilaw naman nga gihatag sa Ginoo kay Abraham nga ihalad si Isaac sa usa ka sakripisyo. Nya unsa man giunsa kini pag tubag pagsanong ni Abraham. Ingon di sa bersikulo 17, ihalad unta ni Abraham si Isaac. Sa dihang gisulayan siya sa Dios nga ihalad ang iyang butong anak. Paggikan pa niya sa iyang balay hangtod sa bukid sa Moraya kay dako layo pa man ang iyang laktan. Kani nga istorya na makita ni sa Henesis 22. Pag ingon sa Ginoong ugma nga adlaw, dalhon nimo si Isaac dito sa bukid sa Moraya ug imong ihalad as a burnt sacrifice, no? Sunugon nimo si Isaac. Maghimo kag altar niya sunugon. Wa gid kalimti ni Abraham ang kahoy na isusugnod. Wa niya kalimti ang kutsilyo. Wa kalimti niya ang posporo. Wa po niya kalimti nga dalon si Isaac. Ang kumpleto ang sangkap sa pagsakripisyo. Unya gisunod gyud niya ang Ginoo o sa dito gyud sa akto, no, nga iya nagyugi-kuha ang kutsilyo niya, iya nagyung patyon gyud ang iyang anak. Kay ihalad na gyud niya sa Ginoo. Gipugna na siya sa anghel nga ayaw padayunan niya imong himuon tungod kay nakabalo kami nga imo pang gihigugma nimo ang Dios. Mas dako imo paghigugma sa Dios kaysa imong anak. So unsay na dawat na gikan sa Ginoo ni Abraham. Unsa may dawat ni Abraham gikan sa Ginoo tungod sa iyang pagtuo. Ingon din nga si Isaac mao ang gisaad sa Dios nga mao'y gikanan sa iyang kaliwatan. Karon kini nga saad, ang katumanan na gyud ani nga saad nga si Isaac maoy ingon pa din si Isaac mao ang gisaad sa Dios nga maoy gikanan sa iyang kaliwatan. Kung mamatay si Isaac, di matuman nga siya mamahimong amahan sa mga kanasuran. Kasi siya man ang bugtong anak. Actually, si Abraham na duha ka anak, si Ismael o si Isaac. Kini si Ismael, dili ni mao ang anak sa pagsasaad. Si Isaac, kini si Ismael sa history mao ni ang sinugdan sa mga Arabo, sa mga nagaproblema karon sa mga Hudiyo, no? So, mao ning giingon nga sa pagpakasala ni Abraham nga gihilabtan niya si Hagar nga ilang timbang, ilang katulog gikan nga Ehiptohanon na tawo kini si Ismael. Nga mao kini ang problema karon sa mga Hudiyo. Di ba ang mga problema sa mga Hudiyo karon gilibutan sa mga Arabo nga dili gyud magkahinait tungod kay mauna ang giingon sa Ginoo nga resulta sa pagpakasala niya nga wa siya mutuman dayon. Gilabtan niya si Hagar. Magwang ni si Ismael, pero ang anak sa saad gitawag nga son of promise kini gyud si Isaac. Diha ra gyud kay Isaac ang katumanan sa saad sa Ginoo. Karon kung iya nang ihalad, patyon niya si Isaac ni unsa na may tabo sa saad sa Ginoo. Murag naabay konflikto na ang dili na to ma-reconcile nga Ginoo na kay saad nga mahimo akong amahan sa kanasuran kang Isaac na mahitabo. Nya patyon ko si Isaac. Murag
dili gyud nato na ma-reconcile, dili gyud nato na masabtan. So man yang Ginoo mura magkonflikto sa iyang pangunahuna. Mao na akong giingon nga ang plano sa Ginoo taas kaysa atong plano. Ang iyang pangunahuna diri, kita diri lang. Di kita kita sa iyang pangunahuna. Pero atong saligan ang Ginoo nakahibalo kung sa iyang gihimo. No? God knows what He is doing. Kahibalo siya kung sa iyang gihimo. Di kita magduha-duha. So si Abraham dako gyud yung pagtuo kay iyang yung gisunod. Pero ang sa bersikulo 19, ang rason diha nga iyang yung ipatyon siya sa Isaac, i-offer niya, kay nagatuo siya nga kung mamatay man gayon si Isaac, banhawon na usab kini sa Dios. Busa sama ra nga nabanhaw si Isaac gikan sa kamatayon og nahibalik kang Abraham. To para kay Abraham, gikan pa niya sa ibalay pangadto sa bukid sa Moriah, kini si Isaac gihalad ko na si Ginoo. When in fact, kung basahon niyo sa Genesis 22, sa bersikulo 5, 22:5 ba na, or di na ko kay kinumdum, kung basahon na sa Genesis 22, sa nga istorya, ang iyang mga katimbang or mga may kauban siya nga mga iyang mga eslabo, mga ulipon, mga katimbang, gingnan niya nga pabilin ka mo dinhi. Kami lang mga akong anak mo padayon dito sa unahan kay musimba kami sa Ginoo, umubalik ra kami dinhi. So ang iyang yung pangunahuna nga makabalik sila ni Isaac. O ang iyang pag-ingon sa mga katimbang niya nga musimba kami. Dili iyang hunahuna nga ay patyon ko ni si Isaac, madumi kay patyon ko si Isaac. Ang iyang hunahuna mubalik kaming duha dinhi. Bisan sa iyang hunahuna o sa iyang kasing-kasing, gihalad ko na si Isaac bilang usa ka sakripisyo. Patyon ko ni siya, akong sunugon iyang lawas o ialay ko sa Ginoo. Dako kayong pagtuo si Abraham. Kay gatuo ko siya nga banhawon si Isaac gikan sa patay. Makalibog usahay ang pamaagi sa Ginoo. Dili na tumahangpan sa atong pagkayano, sa atong pagkaordinaryo, pagkalimitado nga pagkatao. Pero dili gyud kita magduha-duha sa iyang paghigugma, sa iyang kaalam, sa iyang pagkahingpit. Kay ngano man ang Ginoo dili gyud magkasayop, dili gyud nga maghimong mga butang nga para gyud nga magkakonflikto ang iyang kaugalian nga siya gugma o siya maalamon nga Dios. No? So si Abraham wala niya gibali ang mga lisod nga sirkumstansya o sa pagka-imposible sa sitwasyon. Wala niya gibali. Wala niya gitagaan o pagtagad nga maoy down niya ba, may baka makahatak niya sa ubos nga dili niya sundon ang promesa sa Ginoo. Kita pasayloon ta sa kita sa Ginoo usahay kay maunay nakahatag nato og pagduha-duha, makahatag nato og babag nga di kita mosunod sa Ginoo kay gusto nato sabton ba nga kung gusto ang Ginoo sa atong kinabuhi, atong gusto gyud nga Lord, unsa man kung himuon ko ni basin kumaon ni metabo, basin kumaon ni netabo, kinahanglan ko makibalo Ginoo sa plano ba kitang tao, gusto kitang magplano nga hanay batanan, pero dili ingon ana ang nahitabo kay Abraham, dili hanay daghan og mga butang nga dili niya nakasiguraduhan, di siya nakasigurado, pero daghan mga imposible nga mga sitwasyon sa iyang ginabuhi nga mahitabo, pero gasalig lang gyud siya sa pulong sa Ginoo. So nagpabilin siya nga lig-on siya ang pagtuo tungod kay nakahibalo siya sa iyang Dios, na nasinati niya ang Dios sa mga katuigan nga iyang gisunod ang Ginoo, nasinati niya ang Dios masaligan. Iyang gihalad si Isaac bisan kang Isaac lang ang
promisa nga mahimo siyang amahan sa mga kanasuran o mamatay si Isaac sa iya pang kasing-kasing, pero buhion na po siya sa Ginoo. Ang pagtuo mauni ang gunit yun nato sa mga saad sa Ginoo. Atong gigunitan ang saad sa Ginoo ug nagatuo kita nga iyag yung himuon na tungod kay siya matinumanon ug dili kita niya pakyason. So sa atong pagtakpos nini nga pagtuo nini nga udto, kining kaalam sa Ginoo di gyud nato ni matugkad, no? Pareha ba sa istorya nga may usa ka buutan nga Kristohanon. Pag mata niya ng buntaga, ingon niya nga, Ginoo, gusto kong makatabang sa akong inahan karon. So unsa may akong himuon, Ginoo, aron makatabang ko sa akong inahan, mahimong panalangin ako sa akong inahan karon. So gi-flash sa Ginoo sa iyang pangununa nga, uy, magbugha ka og kahoy, mag-andam ka og mga igsusugnod para sa imong inahan, tabangan imong inahan. Magbugha ko og kahoy. So kuha siya sa iyang sundang, bugha sa kahoy. Naunsa man na pagtigbas niya kay didto man na tunong sa iyang tudlo kini kumagko, naputol na iyang kumagko. Dito na siya nagunahuna, Ginoo, nagampo maunta ko nga mahimo ko panalangin karon niya ngano man nga gitugutan man nimo nga ang akong tudlo maputol o ang akong kumagko maputol. So ngadto siya, di siya kasabot, muni ato siya siyang pastor. Ito niya siyang pastor, nangutana siya siyang pastor, mao ni nagtabo iyang gisubayan sa isuryahan. Ingon gitpikpik naman iyang bagang ng Brad, everything works together for good. Ang tanan, Brad, para sa kayuhan nato. Nasuko siya. Giluom niya sa iyang kasing-kasing nga, Pastor White, ingon lang nga everything works together for good. So may kayuhan ni karon nga putol na akong kumagko. Kabalos niya ko ni pastor. So dunay milipas ang pila ka adlaw. Bibalik siya dito sa bukid. Ato siya sa bukid. Nakabati siya singgit nga tabang. Naitaw din nahog dito sa bakilid. Paglili pa niya dito si pastor, may nakitaan dito. Ingon niya sa pastor, Brad, mayo kayo naagat, tabangi ko diri, kadi ko kasaka diha. Mayo kayo naabot ka diri. Ingon dahil niya sa pastor, Pastor, ang tanan nga butang para sa kaayuhan, everything works together for good. Imo man nang giingon. Biyaan niya si pastor, no? Nga ingon niya dayon, barang nalipay siya nga, kabalos ko nimo pastor. Ingnan ko nimo everything works together for good, nga putol ako tudlo. Everything works together for good, na kasabakilid. So nakat siya. Pag-abot niya sa unahan kay wa man siya kabalo nga naay mga luog. No, kay dito sa lasang na may mga luog. Gidakop siya sa mga luog. Ingon niya dayon, gigabaan gyud ko ni pastor. Ngano mo ko niya gitabangan, gigabaan gyud ko ni pastor. So gidakop na siya doon, gidali dito siya sa lugar sa mga luog, niya dakong kawa nga bukal, gipainitan mo dakong tubig kay imuon na siguro siyang halad ba. So gibukal ng kawa. Dugay-dugay angan-angan, may misinyas man ang chieftain sa mga luog nga buhi ina. Di pwede buhi ina. Galing kay dili siya pwede nga himuong sakripisyo tungod kay dili siya kumplito kay putol og tudlo, putol siya gumagko. Didto siya nakasabot nga sakto de gid ingon ni pastor nga everything works together for good. Kay kung kumplito ka tudlo na butang gyud ko to sa nagbukal sa kawa, tubig dito sa kawa. So, gadali sa dagan dito balik ni nga luwason ni pastor sa bakilid.
Pag-abot niya dito, singgit siya, "Pastor, pasayloag ko, pastor. Karon ko nang sabtan nga tama gyud na imong gisulti." Niya, Brad, kuha sa ko diri." So, kuha na si pastor, no? Nakasaka na sa bakilid. Gitabangan niya. Na istorya sila. Sa nga, "Brad, everything works together for good. Maayo lang yun nga, kung di mo luwas sa dayon, kay kung kitang duha pa to nadakpan sa mga luog, ako gito masud sa kawa. Kay kumplito magkugkamot." Moral sa istorya, mga igsoon, mga igala is, musalig yun ta sa Ginoo. Bisag di na to masabtan usahay ang iyang mga kabubuton, ang iyang mga sugo, na atay kalibog, pero dili yun na to maduduaan ang iyang kaalam, ang iyang pagkigugma kanato. Muna itong iga-reflect sa atong pagtubo, sa atong pagsalig sa Ginoo. Pareha ni Abraham. Di siya kasabot, di siya katuhog sa saad o sa sugo sa Ginoo, pero gituman gyud niya ang Ginoo. Doon na ba kita niini nga sirkumstansya karon nga nakaapektar sa atong pagtuo? Atong gahinan og panahon ang pagpamalandong gyud nga unta ang Ginoo magtabang nato sa iyang grasya nga magtubo kita sa atong pagtuo, no? Sumayong udto balik sa inyong tanan og nautunta nga panalanginan kita nini nga adlaw, magampo kita. Ginoo, salamat gyud ini nga lain na mga kayunan nga magtuod kami sa imong pulong, Ginoo. Di ko kabalo sa mga kasing-kasing sa akong mga higala di na sa Davao. Ikaw lang yun nakakita silang kasing-kasing sa silang mga pangunahana, Ginoo. Ang pag-ampo nga magatubo silang pagtuo. Ginoo, daghan gyud mi nga di na mo masabtan, daghan gyud mi nga mga pangutana sa among mga kinabuhi nga di gyud na mo matubag. Daghan kami og mga ginahandom nga masulbad unta nga mga pangutana or mga handom sa among kinabuhi nga di na mo matubag usahay, di na mo matugkad, pero kabalo kami nga ikaw ang Dios nga maalam, mahigugmaon, dili nagabaylo, o dili kami magkaduha nga pagsalig sa imo, Ginoo, tungod kay ikaw ang Dios nga tinuod o dili mo pakyas. Panalangini kami nga magtubo gyud kami sa among pagsalig kanimo adlaw-adlaw. Panalangini kami niini nga adlaw, ilikay kami, Ginoo, sa tanan nga mga kadautan labi na sa COVID-19 o ang among mga pamilya. O unta, Ginoo, ikaw gyud ang magatipig sa mga kasing-kasing namo nga magpabiling gyud sa imo kanunay. Kining tanan mong giampo sa ngalan ni Kristo nga Ginoo luwas. Amen.